Personal nga gi-experience sa mga bukal sa Junta Probinsyal sa Sugbo ang mga tourism activities sa lalawigan. Tumong nila sa pagbuhat niini nga makatabang sa pag-promote sa mga gipasigarbo nga mga aktibidades sa turismo. Ug aron usab makadani sa uban pang mga Sugboanon nga suwayan usab nila ang maong mga kalihukan aron makatabang sa pagbuhi sa mga panginabuhian sa mga Sugboanon nga nagsalig sa turismo sama sa mga tour guides ug mga gagmayng magpapatigayon dapit sa mga tourist destinations. Niadtong Setyembre 29, nasinati nila Bukal Tadeo Junque Uwano, Christopher Dong Baricuatro, Francis Salimbangon, John Ismael Jimbo Borgonia, Jerome Lebrando, Red Duterte o Glenn Soco ang kalingaw, kakapoy o kaanindot sa snorkeling, sardine run o canyoneering activity. Unang gisuwayan sa mga bukal ang nabantog na snorkeling activity sa lungsod sa Moalboal didto mismo sa Pescador Island. Apan sa wala pa sila moadto, gisiguro usa sa Covadis Dive Resort ang establishmento diin kita manukad nga nagsunod kita sa minimum health protocols. Human sa briefing, we are now on our way to Pescador Island. Og didto nakita sa mga bukal ang lain-laing kolor sa mga corals ilawom sa dagat nga nagpalibot sa isla. Wala daw sama ang katahom sa mga corals dinhi. Matod nila, it's worth the travel. Next activity mao ang world-famous Sardine Run. Dili layo gikan sa Pescador Island, sa Panagsama Beach makita ang libo-kalibuan nga mga sardines nga daw mo palibot sa imuha ilawom sa dagat. Murag nalingaw gyud ang mga bukal kay dili na sila ganahan manghawas. Apan pasaylua kay kinahanglan na sila mag-andam alang sa sunod nga activity. Diin masukod og masuwayan ang kaisog og kabaskog sa mga bukal. Ang canyoneering adventure sa lungsod sa Alegria. Sa dili pa moambak, gibrief usa ang mga bukal mahitungod sa canyoneering. Kumpleto sa safety gear nga gidisinfect usab. Ang jump-off sa canyoneering manukad sa Canloob Falls. 15 feet ang gitas-on sa una nga ambak. Mudayon ba kaha ang mga board members? Og tuwa na ang mga board members. Niambak na, there's no turning back. 8 pa ka mga jump ang buhaton nila sa tibok 4 ka oras nga trail. Apan worth it ang tanang kakapoy kay matapos kini sa matahong nga Kawasan Falls sa lungsod sa Badian. Importante kayo kay as magpisokod daghan kaayo og mga stakeholders o kani mga empleyado ba na mga tao diri sa Moalboal whose livelihood depends on tourism yun, no? So lipay kay na naka-array nga to signal ba sa tibok probinsya na apply na gyud turismo diri sa Ugbo. Tanang mga Cebuano so dapat mutan-aw gyud sila, mo-array gyud sila, mo-enjoy sila no. Gani sa ato as Moalboal doon lagi before sila mga to plano abroad una sa diri gani sa tuwa. Kiligin sariling atin.